Kinsay tag-iya sa atong kinabuhi. Kinsay naghatag natog kinabuhi. Unsaon pagpataas ang atong kinabuhi. Wa na kay bao. Kanarong na naggubat nga mga nasod, mutaas pa ng ilang kinabuhi o mubo? Mubo. Igo kag usa ka bala, patay ka. Kanang ingon nila sa mga scientists nga ni anatay global warming, climate change, mutaas pang kinabuhi na to ani. Nga anytime mukalitlag tsunami, mukalitlag linog, mukalitlag bagyo nga porting kusuga, lunop nga porting dagkuas uwan, mulandslide lag kalit, tibuok barangay, tabunan sa landslide, flash floods. Saban, mutaas pang kinabuhi na to ani. Punan pa aning kamatay, sud ning mga sakit, kadtong niagi COVID-19, ni apagaroy gapadayon nga mga epidemics. Hasta gani karon dengue, patio ng mga dagkong taos, dengue. Buhi pa tani. Mutaas pa tong kinabuhi. Punan pa aning drogas, siging suyop na ronsad, sige na sang tulis, sige na sang pinatyanay, nibalik na sa ni ang kuyaw na kay maglakaw-lakaw kasdan. Kuyaw na kay kas imong balay kay sakon lang ka, di lang kuhaon imong kwarta, patyon pagyud ka. Mutaas pang atong kinabuhi ani. Uy, punan pa aning siging ilog aning kwarta, away ato mga politicians, hasta dinhi simbahan, away, linibakay, way hunong away, musangko pagyus pinatyanay, mutaas pang kinabuhi na to ani. O nganong nahitabo maning tanan, nganong niya na maning tanan nga makapakutlo sa atong kinabuhi anytime, tungod kay wa nata magsunod ni Kristo, wa nata magsunod sa Ginoo nga maoy tag-iya o tuburan sa kinabuhi. Unsa may itong gibuhat? Ato nang giangkon ang atong kinabuhi nga ato nisugod na ta pag-ingon ako ning kinabuhi. Nya matud pa ni Kristo, kinsa tong maningkamot pagluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an niini. Ana, nganong nag-away man ang mga leader sa nasod, apil na dinis atong nasod, nganong may hunong away, tungod kay sige silag siguro ay pagpreserbar sa ilang kinabuhi o sa kinabuhi sa ila kunuhay mga kaliwatan, sumusunod nga kaliwatan. Mo nang di gyud kumubiya aning akong gahom o kining akong kwarta kay para ni sa akong kaliwatan, sa akong kapartido, sa akong mga minahal. Unya ro magsige nag-away, magubat na, kanang imong kaliwat, wa na tingali ka, patay na sad ka. Kanang imong kaliwat, mulungtad pa ka nagdugay nga magpinatyanay naman na. Ay ba? Ingon ani karon, hitabo sa tong nasod, siging away ato mga leaders, dagko kay kwarta ang gihisgutan, pero stuar gis ilang bakba, dambot lang, wa ba ka na silang mga bulsa. Wa kaabot diri sa mga tao karon nga 40 nagyong lisura, nag-anam na kadaghan ang nagsigig linya dinhi sa atong simbahan, ni minus ang kolekta, ni daghan ang nangayo. Di ra ba manimba? Ngano man, pangadto mo sa inyong barangay, pangayo mo dito, siya, di mi kasiguro kayo pa din, dinhilang may nako, otro sa ni dinhi. Dito mo, ito dako-dako itong parokya dito, siya, singhagan lang dito. May ni dinhi pa din, bisa ginagmay, kasiguro kita. Hatag lang sa taon ta. Ana, ngano man na, kay ilhana na, pulso na nas katilingban nga naglisod, unsa may gibuhat sa atong mga leaders nga nagkupot aning atong binilyon nga mga kwarta sa nasod.
Tuara, away ra sila. Tanaw lang sa tanila. Dagko kay budget inig hearing sa ilang away-away. Milyon-milyon ang gasto anang ilang away-away. Pero ang diri kitang nagtanaw, kitang nagsigig buhis. Wain tayo gikaon ang kasagaran. Mao na ingos Kristo mawad-an gyud mo basta di mo mosunod nako. Nakaron unsaon man pagsunod ang Ginoo? Diri sa unang pagbasa matud pa ni propeta Isaías, isip propeta nga nagsunod sa Ginoo, nahimo siyang kalipay sa katawhan. Nganong nahimo man siyang kalipay kay matud pa niya sa tiyang gisulti. Ito lang ganing basahon kay bugo-bugo ra ba ko aning Ebanghelyo. Scripture. Ningon siya diri, gitudluan ako sa Ginoo sa angay kong isulti aron mahibalo akong mudasig niadtong gikapuyan. Daghan na kayrong gikapoy, no? Nya unsaon man pagkuan? Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. So ang makapadasig deron sa mga tao nga gikapuyan kanang maminaw sa itudlo sa Ginoo kada adlaw. Mabitan namin yung ang kalan-o namo sa matag adlaw. Dili ra na kalan-o nato nga kanay duom sa baba. Hastasad ang pulong nga mugiya nato matag adlaw. Ug unsa may resulta niya nga nagsigig paminaw matag adlaw sa pulong sa Ginoo, niingon dayon diri ay giablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako mosupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod niadtong buot mohampak kanako ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Pasabot di ay ang nindot gidi ay nga makaluwas ug kinaiya nga makadasig kanang kamaunatang muantos alang sa atong isig katao nga wa gyoy reklamo. No na siya. Sige lingay imong tupad. Ing na saad nako sugod karon antoson tiga. Ing na. Sige ba? Ing na ba? Mga asawa, ayaw na mo pagsigig yaw-yaw sa inyong bana, antusa, hilom lang, kanang inyong bana, mugaan dayo na. Gikapoy naman nagpaminaw sa inyong yaw-yaw tingali, mugaan dayo na ang ilang bation, di ba? Oh, di ba? Ana na. Kamo sa mga bana, siging inom, siging sugal, mamabay, pagyud usahay, ihunong na ninyo, antusa, kalimti na, antusa nga di na kamubuhat ana. Tanawa di ba imong asawa mugaan day ng iyang bation, no? Magsige na nagkanta-kanta og give thanks to with a grateful heart. Ana na. Oh, pero karon sige pa ka nang imong bisyo kay tagbawon gani akong kaugalingon, ako ning katungod, ako ning kalipay. Ang imong asawa kusmod kay ignaong, ang imong mga anak luspad sa kaignaong. Ana, mag-inantosay ta. Niya ang ato yung unang antos, ayaw gyug higugmaan ng kwarta. Ang hinungdan ron sa dagko kayong kagubot sa atong kalibutan, kana yung kwarta. Niya tigumon gid natong kwarta kay haron kunos atong future. Ayaw, muguba na sa atong kinabuhi ang kwarta basta imo na ng tigumon. Kanus ama na makahatag og kaayuhan sa kinabuhi, ipanghatag ang kwarta. Panghatag yun. Ang laki. Maunay gitawag og buhat sa pagtuo. Tanawa sila si San Francisco de Assisi nga perting nindutag pagtuo. Sila si San Roque, Mother Teresa of Calcutta, sila San Agustin, San Ignatius of Loyola, Saint John Bosco, San Fernando el Rey, ug uban pang tanan mga santos. Unsa may ilang gibuhat sa kwarta? Ilang gitigom, ilang panghatag. Ug unsa may ilang nahatag sa kalibutan? Kadaot, kasakit, dili, kalipay, kaluwasan, kabag-uhan, kalinaw, kahiusa. Tanawan ning na nag-ilog sa kwarta karon, nya naggamit sa ilang kwarta o gahom
naggubat, purti na daghan nagpatay. Tanawan ning atong nasod nga ato mga leader sa simbahan o sa gobyerno, siging ilog anang kwarta, way hunong atong lalis, gubat, aning bakba, gugubat o sahay pusil, aning ato mga pinatyanay, inambusay, naalagyapon hangtod karon. Di ba? Ngilingay mong tupad. Ang di mo lingi, mamatay. Lingi ing na bisag unsay imong pangayoon, ako nang ihatag. Ing na ba, bisag unsay imong pangayoon, ako nang ihatag. Kanindot unta inana, no? Matod pa ni Santiago, St. James sa atong famous kay ni iyang letter, chapter 2, James chapter 2, ningon diri, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya ay mga maayong buhat. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Ang pagtuo nga way buhat, unsa man, patay. Patay. Daghan kay dinhi nga nimba, dili mo buhat. O unsa may buhat sa pagtuo, una, muantos ka para malipay imong isig katao. Ikaduha, muhigugma ka sa imong isig katao. Nya bunga sa gugma, mutabang ka, manghatag ka sa imong isig katao. Kita dinhi, naningkamot kita nga kanang tanang kwarta nga inyong ihatag, ato ginang ipaambit sa panginahanglan sa simbahan. Dili maingon ani ang atong simbahan karon diha sa grounds dinhi sa atong building, atong kumbento, kanang atong gipanghimo ngadto sa mga kapilya, tukod tag mga balay sa atong mga way balay klaro atong mga kaigsuonan, mutukod pagitag padayon, nakatabang patangadto sa laing mga parokya sa atong archdiocese, kanalang Kapilinya di Fatima, nindot na kay na minilyon ang atong gipang share ngadto nila. Og dili na maingon ana kung ang inyong leader dinhi hangol pagkwarta. Kay kung isud ko nas akong bulsa, mga doldool na magina 300 million ang atong nadawat dinhi tanan, og isud ko nas akong bulsa, kuwang kay na. Kuwang. Di na kapuno sa akong bulsa kung ako ginang isud. Bisan pag moabot nag 300 billion, di na kapuno sa akong bulsa. Pero ako manggisiradan akong bulsa, ako sang gisiradan ang akong gugmas kwarta, nahitabo yun, no? Mao na magampo ta ng ato mga leaders sa gobyerno o sa simbahan, tibuok kalibutan, di na unta mahigugmas kwarta, mahigugma unta sa panginahanglan sa atong katilingban, sa panginahanglan sa atong katawhan. Dili unta nila punon ang ilang bulsa, makahinomdom unta sila nga kanang ilang bulsa busluto na, di na masudlag kwarta, muagi ra ng kwarta diha, di gid na mapuno. Sudlan unta nila og gugma ang ilang kasing-kasing ug ang ilang bulsa aron manggawas na ng kwarta og muhatag og kaayuhan sa katilingban. Nya ang tanang tao makaingon dayon, maglakaw ako sa atubangan sa Ginoo sa yuta sa mga buhi. No? Karon dinis ato makalakaw-lakaw pa mo ana magabi, makalakaw-lakaw mo giyano, magpanglingi na sad ka. Niagi man tag pipila ka tuig nga maglakaw-lakaw ta nga di na kay ta mahadlok ang mga taxi drivers mo drive magabi, di na kay mahadlok sa tulis. Usahay gani ang mga batanon sige anag cellphone, anhas sakyanan, anhas daan, okay ra kaayo. Pero niagi sa tagpanahon nga mag-ana kag cellphones daan, kaliton lang kag labni og reklamo kagamay patio dayon ka. Nya nisugod na sagbalik karon. Di na ta kalakaw sa atong katilingban sa yuta sa mga buhi kay hadlok data basig patyon ta. Tungod ni sa gugmas kwarta, tungod ni kay wa na ta maminaw sa Ginoo. Matud pas Ginoo ni Kristo sa atong ebanghelyo, kun mosunod mo nako, kalimti imong kaugalingon.
Pasana ang imong cross og sunod nako. Unsaon pagsunod ang Ginoo? Panghatag, panghatag, panghatag. Salamat sa nanghatag ang atong halin sa atong slots. Ang SBF DAG niabot na og 38,431 slots ang atong halin. Naapay 21,569 slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naasad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 231 ka 16 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit sa atong SBF DAG. Kining inyong pagpalit og slot, nakahatag ni ninyo og practice sa pagtuo. Mabuhi mong tanan. Ang ato sang special slot nga Christ Transforming Union with Mama Mary or CTU-MM para nis atong pagpanghatag og bugas ngadto niya sa ato mga kaigsuonan nga mga around 3,000 ka pamilis karong Oktubre og sa pagbuhat natog mga balay siguro mga 61 ka balay atong buhaton sugod sa buwan sa Nobyembre. Ang atong CTU-MM nakahali na ta og 7,117 ka slots, naapay 62,883 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Paspasi lang ninyong palit, makakita gyud mo og nindot nga resulta. Nya naasad ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100. Nakadawat na sa tag 38 ka 61 slot challenge. Pakpak na sad. CTU-MM. Mga igsuon, mangampo ta ng atong katawhan, labi na atong mga leaders, musunod na gid sa Ginoo. Way laing solusyon aron munindot ang kalibutan, mutaas ang atong kinabuhi nga malipayon og malinaon kiniragyong pagsunod ni Kristo. Maghigugmaay ta sa Kristohanong paghigugmaay ug mag-inantusay ta sa Dios non nga pag-antos.